Hello, what's up, mga kayoks, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, mga kayoks, naa lang ko'y gusto i-share o giingon sa inyo. And before that, guys, please, kung bago pa lang sa akong YouTube channel, ayaw kalimot subscribe. O dugay-dugay na pud ko ka wala ka upload ka na naging ka ano na post content. Anyways, daghan nangutana sa akoa mga person na ngano daw wala ko ni padayon og eskwela sa college. It because na lack of financial, lisod among kahimtang. Mao na, guys, and I know nga daghan og pamaagi para mag-eskwela, no, pero at this situation i-priority og i-focus nako ang pag-atiman sa akong mother. Usa pod ni sa akong mga rason why I stop my college. Akong mother diay, guys, she has thyroid cancer stage 4 ug ako'y moatiman niya pag moskwela akong mga igsuon. And then ang trabaho sa akong papa, guys, is habal-habal driver. Unfortunately, ning stop akong papa og drive kay gusto siya lang daw niya moatiman ni mama, kay nakauna na pod si papa sa akoa nga walay mo assist nako pag malibang si mama, mangihi, pagkaon ug palimpyo ana bitaw. And thanks to God nga gitagaan ko og kugihan, buotan na amahan. Sa una, guys, pagbata nako, excited kay ko modako kay lagi dili nako bunalan ug dili pud ko kasab-an kay dako naman, and then mabuhat na nako akong gusto. Pero karon nga dako nako, realization hits me nga nindot mo balik pagkabata. I really miss those days, kanang hilak ra kag bunalan or madagma. Pero karon nga dako nako, akong hilakan kay problema, disappoints sa kaugalingon, self blame, self regrets, kanang maghilak tungod sa kadaghan sa problema ba nga wala ka kabalo og unsay hinungdan. You're dealing with pagbalaka, depression and overthinking to the point nga magkahuna-huna kag suicide, kana bitawng feeling nga dili ka gusto mamatay pero ganahan ra ka mawala ang pain nga imong na feel. Ingani jud ko usahay, guys, kanang ako na lang ihilak ang problema. At this time, ako na pod nang mobalos sa kago ni mama sa akoa. Kay di ba, guys, bata pa ta, ginikanan man jud ang moatiman sa atoa. Sa una pod, guys, bata pa ko, hastang sapata jud nako. Muli ko sa balay nga basa og singot, mao nang i-love jud nato atong ginikanan mientras buhi pa sila. I love you, ma. Smile pod diha, ma. Laban lang ta, mother, ha, mua. And that's all for today.